Hindi kita nung nang singka. Ako siya man. Singka lang utanan ako. Sa ilang problema. Hey guys, good morning. Kaya mi sa Valencia guys, sa Scissors, mari mi daring kami tuzo sa Scissors dari sa Valencia bahin sa papel ni MM. Hey guys, gikan na mi sa taas ato sa Scissors. Wala jud kapigi guys ning kuan na ko guys ako kagwanta ning buto na jud ko rong adlaw guys kaya nang pangatas balik dari. Diya problema pa din la guys kay ag papel nga giing nang ipakuha na mo pa jud gihat ipadana mo mga ranang sunguta. Tinubagay na mis dako sa Scissors dari sa kuan. Wala man na mabidyohi kay ning respeto po ko nila nga bawal ko mag-video tusod silang opisina kay basig maprisoon sa ko. Diya guys, akong hanggi pagkapungtan guys kay itutod rami itod mi dito sa Scissors Tagbiran babalik sa Valencia jag taga Valencia pud mora gyud pud nilang ilang kuan rason ako kasabot mao na nga na sungot na ko guys. Naluy lang kong imi kay nang lispad nadlig in taon si Ja. Pinakasukadlik na kay karapatan na natin na nga mga anjad tatong usisahagan sa si problema kaya liman kaandag ka na may gasto na pabalik-balik dari sa Valencia og sa Tagbilaran. Halo ka? Kasi mo nga man o. So gana guys, kaya napungat na ko guys. Promise sila guys, ugmado ko no ato na Tagbilaran. Liman kang ginahinan sa tag before pa mag-eleksyon, kung nag-eleksyon. Doon na po. Da. Supo lagi. Ano ka? Kahay lagi na. Kasi dati sa kwan guys. Kumahadlak. Dito kumahadlak nga na. Tauran na. Kaya gahan. Nanguta na rin pero kaning init. Oo, kaya init ang panahon. Dahil dami sa balik ka ng Valencia Public Market. Nangukog na. Wala ka may guys. Kuha na may kuha na itong tambong hindi dito kuhaan. Kuha na. Guys, kuha niya kuhaan. Kasi nung nang singka. Ako siya man. Singka lang utanan ako. Sa ilang problema. Di na masolve na kung kaya na nato kuanin mga tanong sa problema nga yun anang hitabo. Ako di ko na yun ang nisingka guys. Angang guys. Kasi di mo singka. Grabe, balik-balik. Ang nakuha na gasto pila nakalibong nahurot. Balik-balik na ning deklarasyon. Wala ko na matarang o tatak bato dito dari sa Valencia. Gibalik na po dari ang papigikan sa Scissors Office Tagbilaran. Sa ang dad, di mo sugot. Gahay, minhadag na sa imi. Wapas imi mo ako pato sa pagbugno sa kuan katarengan ja nawluy kong imi kay akong gibadeng nahadlak pa sila guys hindi sila nga sure kuno ugma pwede man jud ko mosugot og kuan guys kan rugatan naman dyan na guys balik-balik may dako na mig pamasahe gasto ja guys ato man dyan ang karapatan mangutana ug unsay natabo kay pila naman kabon hapit naman mo 5 months paman gyapon nila ma-release mo na nga ako guys ana nang sunguta kay pila na may balik-balik din hi. Ja guys dana jami sagna kay nandito sa mirang kutasa na si Imi kutasa na alauna na kapin hapit na magalas 2 naan sa Imi guys arap mo daghan tao dari kay ja guys marami pinudto busog na jud buyag dari sa McDo kay rangka gikaan na lang among kasungot. Tiya ang mana magkuan guys kanod uli na pud magalis siya kay hapon na alas 2 na kapin. Tiya kuan abang ila man ni jog mapuhon-puhon mo lakaw na pud mi atong Tagbilaran. Kasi may kabura na among lakaw ugma. Bani mahatag na bazid ng isang deklarasyon guys nga sakit sa daghan na pabalik-balik o kasos gasto. Diya guys, dahil sa Alicia
Palit tayo pasalubong sa mga bata kay luhin tampo to nag-uli maghatutog na ay madang makaon. Marjorie ug si Jumar. Ay guys, diyan namin sa akuan. Uli namin. Uli nagnangaway sa akuan, walin siya. Ano, slice naman din na. Hey guys, yan nami sa Alicia. Pag nangaway sa Valencia dira. Kapanin na bila kayo sa duha to 4 5 6 7. Ay. 2 4 6 8. Walo? Pwede na tumaon. Ayun. Kasaha na nagkaon na nak. Hadlakin taon sa pagpangaway na ha. Di lagi na sila dapat kung anong kay ilaha man ang trabaho niya. Pero nilaylo man po siya. Lagi, di na sila dapat kuan. Ay, ilaha din ang trabaho. Adi na sa kawid anahan. Magandang hapon. Nakapunta guys, ikan di Valencia. Diyan na itabo na to guys. Sininghagay mi sa kuan kanang ato dako sa asesor sa Valencia. Okay. Isa piganahan sa ilang gibuhat guys nga ako kasabutog unsa di problema sa papel lagi kay ningi nagkatong taga asesor sa Tagbilaran namang kuan sa Valencia so niya tumig Valencia. Pagkato pa nato na magis guys kay di man nihatag. Kaya sila na ko niya pahatod na mauto nga nagsinihagay man suko na ko guys liman kandugasan ng patila pa nila na process di ay mauto na ito guys imbuto ko na to sa Valencia kuan pag na guys idana mo datog Marso Briro pa man siguro to Briro pa di ay idana mo sa Tagbilaran Marso dya sa ningin na dito sa Tagbilaran guys 21 days rama release na ng deklarasyon. Dapat Abril din na sa katapusan na kuan na release na kay 21 days raman. Ja March pag na sa na magida. Giabutan na lang before mag-eleksyon ningan sila nga nagtawag na mo after ko election i-release na. Ja mo to tawag. Pagtawag ni Gwa di pagyapon dai ko na makuha kay gibalik ko kuno sa Valencia. Da di gastusan na mi kon kapila-pila ning balik nga tuskon guys atong last week ni mga tumi dito sa Tagbilaran no gyapon kay absent ko no ag nag gunit sa papel MM ato nga sungit na ko guys bantay laman sila. Oto guys nga ko kapugang nagtuba ga dinis ko ano. Ja sa MM luoy kan hadlok. Hadlok sa guys kay di sa ganang ako di ko ako nakapugang na sungot. Eh di ta pa itoy. Karong panahon na wala itoy karon ya wala Inja mo to guys. Ning promise sila dingin ugma ko no makuha na jud kuno. For sure kuno makuha na to sa Tagbilaran kay sila ra kuno magdalag sa papel pahatod kuno ugma sa Tagbilaran kay ama na kuno ko na jud kuno sure na. Mato lang manig sure na ni ugma guys kay mo ini sa mo kay ug di pa din sure ra irahan gyapon na sila to girahan sila sa Tagbilaran kay maanad ng mga inganas gobyerno guys karong panahon na. Ug pagpaitoy-itoy ka itoy jud ka naitiguwang na to guys pagadto na mo naluoy ko kay 1 year na kuno halos ang isang papel wa kuno ma-release ipabalik-balik zag ipabayad kuno na kuno pugutro kay di lagi ka magtingog nagato nimo ibalik-balik sikit sa kagbalik-balik budi ka mangisog. Mara to guys dugtong na ang vlog karon sa among lakaw lagi ganina sa Valencia. Salamat sa inyong pagtanaw. Bye-bye. Tanala man ninyo mga guys ni Meta busa ka ng deklarasyon ng barilis ba sa ang next vlog. Bye-bye guys.